Smokin. Mga tao nga mga pasaway. Asa nun mo ron? Nanapog ko kasig lantaw-lantaw ninyo. Andam lang yun mo sa kuha. Kaya kung makitanta mo, sige magsuloy-suloy bisag is oras sa gabi. Ako tamong kuhaon dalun sa kangit-ngit. Hapit na mahuman ang December. Sige na po magsuloy-suloy bisag is oras sa gabi. Ting ang mga ginikanan nyo sigig ugtas ninyo. Asa naman mo? Kuhaon kita mo. Smokin. Asa naman mo karon? Kay sige kunyog lantaw-lantaw andam na yun mo. Paminaw mo na ako, mga pasaway. Pag makitanta mo dis oras sa gabi, sige mo lakat-lakat. Sige susuloy bisag sa oras na. Di lagi mo makitaan sa inyong ginikanan. Ako tamong habluton, ako tamong kuhaon. Smokin.